Ugi. Ugi ang apelyido na ay Ugi. Dan anak. Hindi ba yung sirpando? Bangin ba to? Akuan? Tara. Yan. Ha?
Una na ibabaw. Babaw ta hulat. Wala. Wala lagi doon. Huwag doon takadala. Wala takadala. Wala hangin? Apa itu na? Untuk budakan. Nih. Si Bato na. Nagtabang. Piring ko jawa. Ada lagi? Mau namang kita dati o dio. Oh, sini man to. Nakuha naman, buni man. Luto na ba mga bato diya? Hindi mo nang mga bato diya, lagko kayo, akuan. Lagi tayo sa daan nga dalang guys. Langit pastingan. Ang iriyang ang daan nga dalan. Di ka mapalong ba? Kay kuan pa to, high speed pa to, palong mo to na to. Mo de kanindot kis low speed oy. Kapalit ay kuana. Laging gitistingan. Oh, nada to nga.
Clear side. Lawom na ka naman kanal diyan, ayo. Lawom na kayo kanal dia ba? Lawom na kayo kanal. Ha? Nindot. Lawom na kayo kanal ay. Ha? Spike? Ha? Sa? Kani? Uy. Ano na yan? Oh. Dito yung rog lupiang ay. Sa? Ha? Kal dito? Ah, dagko na dito. Di ba nagbangag ana ba? Dan manggod. Sino na kayo eh? Pinulihan na po ni Kuan, ni Kuan ba, ni Francis. Kung tagyan ito sa Bulsin Pier, John Page Baptist. Kala man siya Paul, siya ito, to ya. Atage. Atage tag. Drill makikipangita na unsa. Ari ko siya niya, dahil mo ni Igang ko. Guro to gumti ka tiker. Drill ni tulod do sa manang ano ay kisay. Wala lagi din sa kanina dito pero sakit na yung ulo, labad yung ulo dito. Sakit na yung ulo ay. Nani tong kimik ni Richard oh. Green to ya, baligya to ya. Bigyan niya siya motorsiklo nito. Wistan. Punta niyo kaya naka-shock mo ni. Bintahan niya. Hindi po na makashock. Ito ko nag-stop ko na kaya ako yung driver. Klaro na. Kalas kayo. Lembo ra pon manikol. Oh, balay. Puyo. Kung may umagad. May bayad ni moto katong ikaduha ni Sunod ni Kuan. sunod ni Gerald. Gerald. Oh. Gerald ron dia. Oh, nariya pon. Nakalimot ko itong bataas ko. Pero makikita to sa imo ila to. Nakalimot siguro to kay. Kompetisyon na diri oh. Nula Bayad ko rin si basketball Winta. tong diha. Winta lang ay dira ba Yung yung uwan, sa kila? Mao ba? Kalimot na. Usab na yung lawas god. Mao lagi. Oo. Buwang sa una. Niwam ka sa una. Sige pag dua-dua. Siya di dako po doon. Dako lagi. Oh. Sige magdua-dua liga sa una ulit ako pastang iwangan ako. Sila Asag maabot ng Carlos. sila Timoy. Kasi niya sa una boss. Di po yung apil-apil lang babahalag kadang pangtag sa kaminuto ra gud. Oh, bimpo na sa una din lumboy. Akaro balik ta ba boss dai dua kulang gid hangin dong. Wala kayo. Garimlak ngoro. Garimlak. Okay ra garimlak. Pantog ra ka makasa gwapo kay traction kay lat man yay.
Ya, yan ang isa ito eh. Dito ta sa hangin oy. Ikaw hindi ko ba?
Kami sa litig guys, litig. Litig kami, litig. Downhill dia. Downhill sa litig. Iusap ng dalan. Saan daw? May niagin daw? Gasad niya mo to? Dito? Una-una si Marco, magpatuklon, di ba? Lapok lang kayo. Gumana sa power ito. Ana, gumana ka sa power ito. Wala, pili na gubaag yan.
Ah, taghuyan mo di pwede ba? Diya, mabaw na diya, pero dito pa abot. Waterproof mo to. Subukan natin guys, kaya ba? Ay, liko man. Silakan. Silakan. Ay. Dito na ito kuhan. Nampak lapok. Grabe. Ay, lupit kayo. Dito na kayo man, ma'am. Ha? Arnat rani mo. Lagi? Ibog kay ko paano ta? Eh, Ay, ako. palit ray ko anang dugay. Naam din mga sikretong area dire. Kami ato dito noon eh, kasada. Naam din mga kuwan dire. Hoy! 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 Uy, bukas ha! Bukat ka na, Kol. Nirabato pa. Bukatan eh ba? Sa maning motoran na nga mo higda man. Asa ko tapos? Umbot mo ni motoran na kay kapoy ba eh. Wala ka stand. Wala. Wala eh. Lubong. Diwat ni tagiya mo mulpulubog. Ha? Bukatan eh. Ay, sayang. Hapit yan, hapit. What? Magalaplay nga mo.
tabay o kapan. Kusog ang tubig oh. Kusog. Adili. Ha? More kanal no? Dito naman nagibuhatag pa no. Oo. Nga, spray ka mo. Ito po yung balik kamar ko. Hangak ko eh. Yo. Yes. Na ini. Lalong kanal. Op. Pubulo-bulo di atas bawahnya. Dire dilapos. Ligo na lang. Oh. Pubolas nila. Swimming na di oh. Huot gyud ah. Purot nito ya. Ligo din no. Ano nangyari? Bigat yung sapato. Live ba? Dandog yung kwan. Kasi daw na pababa sa pagtulaan. Tabang. Okay. Kanan. Oh, patay kay clown di kanal. Dre, dre. Patay. Hindi na madaong tuhod tikang. Ito naman sa ulan dito. Hanay. O sige na mga dire. Kami mga gamit. Dito na milag ko. Sada na. Oo. Usa sa una dito mi. Naog. Dito man ang kilid. Kilid nakakataon kayo na ni Agi. Bigas no? Adi dari ko ako kito testingan tutuka ba. Dire alalom. Laluman. Dalom ang lapok. Wa, ni Agi dire oh. Kalatay man ah. Iya punya pun lagi sa ulan. Punya pun.
Kaluyan na ta. Okay. Thank you. Ya aku siya agad, hindi makambya. Oh, lesa, kita. Ya. Kamay ka maugaw yung ligid. Ade ka niya agi. Nihapit og karwas ay. Para nakabaluba. Yara niya. Nihapit og karwas. Alam bagong birik. Adlo ko malulog tubig mo. Ay lang kong giring. Iba na po. Terus danlog na dia ba? Kasi nalisura. Ito bata na hanay. Danlog pa. Ang apel-apel. Ano naman pa? Sige, wala kulan. Kani wala kulan ba? Wala lang mo. Dito ka. Am tanusot. Ay. Ha? Ay ba ba? Ito. Ano tuyo dito? Ay una matamling man eh. Ah. Ay katong diyan na po. Dulu ba ning ruta kan? Oh, pero ko ano eh. Tuyok ra ba? Tuyok. Wa may katultul dire. Agi mi dire dito naman mila gawas sa yung simbahan dito. Di ka po. Di simbahan ali ba ning Ah karang kana oh, liso na dyan na pa. Gawas. Ah, di mo atog sa pa. Wala na. Di na. Wa na kanto. Para printong gitag dako. Wapo kito sa pa bay pag ana bitan nimo babaw. Target na rin ka bay. Ah, pag liko mo dang kay bato. Bugi-lugi ka. Di ka bugi lugi kasi ka. Ito na yung target siguro. Pa bay ana kay. Ah, sa pa. Tabangan mi dito. Ha? Babi na, kapit. Ay, oy, bato ay. Gatas ko siya. Bugat. Heras kimix. Oh. 150 gyud po ni. 200. Ah, mao. Dako kita oy. Ano ka singkam? Ah, Turting ay kulang. Ah, lalayan tani mo na bay. Kasi may gunda daw siya. Wapo gini start ko. Ay, ay.
may dalan dia. May lapos na dia, may dalan. May dalan na dia, kanan mata dia. Distingan. Ha? Pasilipagian diha na may mabulanghoy. Pasilipagian ba na may mabulanghoy. No, tagbo nga tao. Ito lang ba oh? Unang lupa ba?
Marugo may tabi na ruta. Marugo. Manilo to tatadaan? Oh. Guys, dito kami menuju sa area.